Karong adlaw ang atong ebanghelyo nagsaysay ug usa ka sambingay kabahin sa usa ka piniyalan nga gisagunan sa iyang agalon tungod sa iyahang pagkatikasan. Gisuginlan siya nga kuwaan og katungod tungod kay dili siya matinud-anon sa iyang trabaho. Apan sa wala pa siya tangtanga, nakahuna-huna siya unsay iyang buhaton. Gisulayan niya pagkuha og pabor sa uban aron mawad-an siya, kung mawad-an man siya trabaho, dawaton siya nila. O katingalahan kaayo, ang agalon mismo midayig og miingon nga maalamon siya kay nakahuna-huna siya daan. Ang mensahe ni Jesus dili aron isugilon nga maayo ang panglimbong o panikas, kundili aron ipakita nga kitang tanan, mga tigdumala, mga piniyalan sa gasa sa Dios. Ang tanan nga atong nadawat, ang atong trabaho, pamilya, talento, panahon o mga bahandi. Gisalig lang kanato. Dili kita ang tag-iya ni ini. O usa ka adlaw, pangutan-on kita sa Ginoo. Giunsa man nimo pagdumala ang akong gihatag kanimo. Kay ang tigdumala sa sambingay dili matarong, tikasan. Apan nahibalo siya mangita og paagi. Gani kabalo siya mo diskarte sa iyang kinabuhi. Busa sa ebanghelyo si Jesus niingon, ang mga anak sa kalibutan mas maalamon pa kaysa mga anak sa kahayag. Ang pasabot ni ini, usahay ang mga tao nga nagsunod sa kalibutan mas maalamon pa kaysa kanatong mga Kristiyanos. Kay panagsa kitang mga Kristiyanos, wala kita'y ginahimo sa atong kinabuhi para mapalambo kini, para ang tanang gasa sa Ginoo atong magamit. Panagsagani ang mga gasa nga atong madawat, ato pang tagu-taguan. Dili kita magpaambit sa atong panahon sa simbahan, dili kita mudawat sa posisyon sa atong GKK, kay kuno hago para kanato. But this is a reminder by Jesus today na kinahanglan kung unsa may nadawat nato sa Dios, atong pagagamiton. Ilabi na ang atong mga talento nga atong nadawat. Dapat ta magkinabuhi nga maalamon ug andam. Dili lang magpasagad kanunay. Ug atong gamiton ang gasa ug panahon para sa kabubuton sa Ginoo. Dili lang para sa atong kaugalingon. Kay ang Ginoo gusto nga gamiton nato ang tanan nga iyang gihatag aron makatabang kita sa atong isig katawo. Kung ikaw pamilyado, dumalaa sa gugma og presensya ang imong pamilya. Ayaw sila pasagdi. Be a responsible family man or family woman. Kung naa kay trabaho o negosyo, gamita kini aron maghatag og hustisya og kaluoy sa imong isig katawo. Kung naa kay abilidad, ipagamit para sa simbahan o sa komunidad. Be productive diha sa atong tagsa-tagsang kinabuhi. Kay sa ato pa, ang tinuod na kaalam, mao ang paggamit sa gasa sa Ginoo alang sa kaayuhan sa tanan. Busa mga igsuon, hinaot nga sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, magpuyo kita nga tinud-anon nga tigdumala sa mga gasa sa Dios. Tinuod dili man kita perpekto. Apan kung magpuyo kita uban sa kabubuton sa Ginoo, magmabungahon ang atong kinabuhi ug pangayoon nato sa Ginoo
Sa grasya nga mahimo mapinanggaon, maalamon, o matinad-anon kita nga mga alagad, mga piniyalan sa Dios. Hinaot paunta.